Ang atong ilhanan mao ang gugma. Ako na istorya sa usa ka asawa nga didto sa ganghaan, didto sa gihit sa langit. Unya nangutana siya ni Pedro, Nyor Pedro. Unsa may akong buhaton aron makasud gud dinas gihit sa langit? Mga igsoon ko diha ni Kristo, maayong hapon kaninyong tanan. Sa una, og mupalita og sabon panglaba. Tide ragyod o kaha perla ang atong mapalit sa tindahan. Kung suguon ta pagpapalit og toothpaste, sayon ra kayo, muadto ra ta sa tindahan, mo kita ayo, paliton ra Colgate, kanang close up, kay barato. Og soft drinks, Coke ra og Pepsi. Ang uban mo ingon, lami ning Pepsi og bugnaw kayo kay murag Coke. Ang Coke og dili bugnaw, murag Pepsi. Pero karon kun moadto ta grocery, dili lang Colgate og Close Up ang atong makit-an sa portion sa mga toothpaste. Daghan na kayo toothpaste nga pwede natong kapilian. No, na toothpaste nga puti a color, na toothpaste nga blue, na toothpaste nga uwa, na toothpaste nga murag inig panutbras nimo, daghag bonbon. Na toothpaste nga pawas kiki, na toothpaste nga paputi sa imong ilong ang ipon, na toothpaste nga patangtang sa imong lagos. Daghan na kayo toothpaste. No? Og mo-order po ta og Coke, soft drinks, pangutanon dayon ta, unsa may imuha sir? Regular, diet, or zero. Sa laktod nga pagkasulti, daghan na jamo tao pwede nga kapilian karon. Sa panahon ni Jesus, daghan pod kaayo sila o gisunod nga mga balaod. Mga balaod nga dili lang sundon o buhaton, apan kinahanglan pod memorizon. Imagina, naa sila'y 613 ka mga balaod. 365 niini mga prohibitions samtang ang 248 mga positive injunctions. 613 ingana kadaghan ang ilang balaod nga sundon, buhaton, memorizon. Maglisod gani tag memorize sa atong 10 commandments. Unsa nakahaog 600 kabuok ang atong angay timan-an. Mao nga praktikal lang para sa mga pariseo, sa mga sumusunod ni Jesus, nga ilang gipangutana si Jesus dinha sa Ebanghelyo, unsa may labing importanteng sugo. Kining maong pagpangutana, wala lang mangutana sa pinaka-importante, pero usab kini kapag suway, pagbitik, kung kahibaw ba si Jesus sa mga balaod sa Tura. Mao nga ang gitubag ni Jesus dinha sa Ebanghelyo, mikutlo pod siya og mga linya gikan sa Tura. No, ang una niyang gitubag, higugmaa ang imong Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong hunahuna, kasing-kasing og kalag. Kining maong mando sa paghigugma sa Ginoo, gikan kini sa libro sa mga Deuteronomio, kapitulo 6, versikulo 5. O gisumpayan kini ni Jesus sa iyang pag-ingon, higugmaa ang imong isigataw sama sa paghigugma sa imong kaugalingon. Kining maong sugo sa paghigugma sa isigataw, gikan sa Leviticus kapitulo 19 versikulo 18. Buod pasabot nga mapakita nato ang paghigugma sa Ginoo pinaagi sa atong paghigugma sa atong isigataw. Gugma sa Ginoo o gugma sa isigataw. Karon ang pangutana, ngano kaha nga kining duha kasugo sa paghigugma man ang gipili ni Jesus nga maoy labing importanteng sugo sa 613 ka mga sugo, pero nipili si Jesus og duha. Duha ka sugo mahitungod sa gugma, paghigugma sa Ginoo o paghigugma sa isigkatao. Nganong kana may iyang gipili? Duha ka punto lang para sa atong pagpamalandom. Suwayan at tugtubag kanang maong pangutana. Nganong ang sugo man sa paghigugma sa Dios o paghigugma sa isigkatao ang gipili o giisip ni Jesus isip importanteng sugo? Unang rason, love as foundation. Gugma isip pundasyon
sa atong kinabuhi, basihanan sa atong relasyon sa Ginoo ug pundasyon sa atong relasyon sa isigkatawo. Diha sa tubag ni Jesus, wala lang siya mopili sa una o ikaduha nga ikaduhang labing mahinungdanong sugo. Hinuon ang iyang tubag, nagtudlo nato sa unsay sakto ug angayan nga motibasyon ug pundasyon sa pagpanday sa atong relasyon. Mao kana ang gugma, paghigugma sa Ginoo ug paghigugma sa isigkatawo. Para ni Jesus, ang labing mahinungdanon mao ang gugma nga magsumikad sa kinahiladman sa kasing-kasing ug gikan niini mubuswak ang maayong buhat. Kung gisilsil diha sa kasing-kasing ug unahuna, kung gikulit sa atong mga alimpatakan ug dughan ang gugma sa Dios ug ang gugma sa isigkatawo, dili lang dali rang mahibaw-an ang unsay sakto nga buhaton ug unsay angay nga sundon. Ang gugma maoy sukaranan sa atong matag desisyon ug buhat. Diha sa Ebanghelyo ni San Marcos kapitulo 7 bersikulo 15, gisulti diha nga ang makapahugaw sa tao mao ang mga butang nga mugawas gikan sa iyang kasing-kasing. Buot ni Jesus nga kitang iyang mga sumusunod magatiman sa unsay naa sa atong kasing-kasing. O gusto siya nga ang atong kasing-kasing mahimong tuburan sa gugma. A heart overflowing with love. Tanawa ning mga kontra ni Jesus, mga Pariseo o mga Saduceo, binali ang ilahang style. Ganahan silag balaod, daghan sila o gipatuman ng mga sugo o mando. Buutan ka o musunod kas mando. Sakto ka o mutuman ka sa sugo. Para sa mga Pariseo, ang buhat maoy basihanan. Ang buhat maoy sukdanan. Walay lugar ang gugma diha sa ilang pagpatuman sa mga balaod. Buhat maoy gipakadak-an, dili ang tinubdan, diin nagikan ang buhat. Mga tulo ka adlaw ang nilabay, nakabasa ko upo sa Facebook ni Monsignor Jonas Achacoso. Diin iyang gikot, iyang gihuaman ang pulong sa usa ka French theologian nga si Reginald Garrigo Langrage. Kini nagkanayon, "The church is intolerant in principle because she believes. And she is tolerant in practice because she loves. The enemies of the church are tolerant in principle because they don't believe. And intolerant in practice because they don't love." Moni nindot nga sumada sa atong unang punto. The church is tolerant, intolerant in practice because she loves. Sa ito'y unang punto, church, love as foundation. Ikaduha, love as identity. Gugma isip ilhanan. Ang tubag ni Jesus sa pangutana, unsa may labay importanteng sugo, wala lang maghatag nato sa pinaka-importante nga sugo. Wala lang pod maghatag ka nato sa ligon og lawom nga pundasyon sa relasyon. Apan labaw sa tanan, ang iyang tubag mihatag ka nato sa atong identity. Ang atong identity isip mga binunyagan, gugma. Kanunay tang makabasa og karatula nga ibitay o kaha ipapilit sa gate sa eskwelahan og sa opisina. No ID, no entry. Para natong mga Katoliko, ang atong ID, ang atong identification card, ang atong ilhanan, mao ang gugma. Ako na istorya sa usa ka asawa nga dito sa ganghaan, dito sa gate sa langit. Unya nangutana siya ni Pedro, Nyor Pedro, unsa may akong buhaton aron makasud ko dinas gate sa langit? Maningon si Pedro nga, sayon ra kaayo imong buhaton, ma'am. Nara kay spellingon nga word. Ingon ang asawa, unsa man? Spell the word love. Ingon ang asawa nga, love, L-O-V-E, love. Kasod siya dito, pultahan sa langit. Dito nakita sa asawa nga, nindo day ang langit, pista kada adlaw. No, bibo,
naghudyaka, lipay kada adlaw. Kunya usa ka adlaw na nakit-an siya ni Señor Pedro. Pedro. Iduol si Pedro niya yang gihangyo nga, "Ma'am, pwede ba og ikaw mo bantay sa gate sa langit? Ugma. Kay mo naog go dito sa kalibutan. Ahong tan-aon tong HMS. Muduaw ko dito og naunsa nag ilang pilgrim mas nabaghain tayo na nimba nga pilgrim." Nangutanag babae nga, "Unsa may akong buhaton yon?" Ningon ra po si Pedro nga, "Kung unsa toy akong ipabuhat nimo, mora po'y buhata og naay gustong musod." Ingog asawa nga, "Ah, dali raman kayo, sige ako'y bantay ugma." Pagka ugma, nibantay babae dito, ang asawa nibantay dito sa gate. Daghag nangutana niya. Kunya, ang unay mangutana, musod, maingon ka siya nga, "Spell the word love." Ang tod nga hapit na mahuman ng iyang sif, din hini abot nga lucky. Sa iyang pananaw, pumilyar kayong dagway. Pupakihag dagway sa iyang bana. Naghunahuna ang asawa nga, "Sus, grabe yun siguro. Paghigugmaning akong bana na ho, kay nisunod man dayon. Wa man yun magpamingaw-mingaw. Grabe yun siguro yung gugma, nag-oros-oros, kay nisunod man dayon na ho, there is langit, nisunod kamatay." Ang ipangutana sa asawa nga, "Kumusta man ka? Kumusta imo kinabuhi, human ko namatay?" Ingon ang bana, "Sus, grabe, giswerte yung gugayo pagkamatay ni mo. Katong nars nga nag-timan ni mo, akong, oy, akong gipangasawa, pagkaugma, pagkahuman, gilubong ka karon, pagkaugma, nagpakasal mi." Niya, kay gwapa man siya, layo magkakayo, itapad ka niya sa buhay, pagka mura magkag-anino niya sa iyang kaputi. Daghan mig, nakaanak mig tulo. Kunya, ang atong negosyo nga sa una, puro arkansi, puro tapada, puro deficit, kalit og kanindot ang dagan, kay daghan ang magmamalit sa atong bikiri, kay gwapa man ang nagbantay. Daghan namig halin, daghan namig ginansya, daghan namig kwarta, magsuroy-suroy na lang mi. Matag anniversary na mo, magmatumig laing lugar. No? Sa Europa, ang wana ko maadto eh. Niingon tong bana, sa Europa, ang wana mo maadto eh. Espanya na lang. Sa Amerika, ang wana mo maadto eh. Chicago na lang. Nahurot na namog, suroy-suroy, tibuok, kalibutan. Ing ana ko kamalipayon, human ka namatay. Sus, ang asawa nga naminaw, naglagot, karon ka, ingog bana. "Ikaw, kumusta man ka? Ano po kasawa? Nakasuda ko sa langit." "Uy, mo ba? Nakasuda eh ka. Masa may buhaton para makasuda na?" "Ay, sayo nga kayo eh. Narakay ispilingon nga word." Ingog asawa, ingog bana nga, "Unsa mga word? Kaya itong ispilingon, aron makasuda din ha." Ingog asawa, "Czechoslovakia." Sa unsang paagihaman kita gustong mailhan, mailhan unta kita dili pinaagi sa estado sa atong kinabuhi. Musikat unta kita dili tungod sa mga sanina, gadget, sakyanan nga atong gigamit. Mailhan unta kita dili sa gahom, kwarta o posisyon nga atong gihuptan o kaha gipaningkamutan nga maangkon. Hinunua, mailhan unta kita pinaagi sa atong pagigugma. Pagigugma sa Dios o pagigugma sa isig katawo. Kung sa atong pagtimbang-timbang, diha sa atong pag-ila sa atong kaugalingon, kung atong mabantayan nga nausab na ang atong identity, siguro, muna na yung panahuna nga kinahanglan nata mo update sa atong operating system. Na ay pulong nga sibo ni ini kanang gitawag og configuration. Kung tinggamit mo og smartphone, usahay ang inyong message, dili mo send, usahay dili makareceive, usahay di mo ka-open sa inyong Facebook, usahay di mo ka-post sa inyong TikTok. No, kay nga naman, wa ma-update ang inyong cellphone. Ni malfunction, wa na mo function o maayo, no, kagubao na. Kana nagpasabot nga kinahanglan na nimong i-configure ang imong gadget, kinahanglan na mo update sa operating system aron mo balik na kini sa iyang normal o functional nga kahimtang. Maunin haytabo din na sa Ebanghelyo ni San Juan, Kapitulo 21, Versikulo 15, nga doon sa 17. Diin gi-configure ni Jesus ang kasing-kasing ni San Pedro
Sa dihang iya kining gipangutana sa makatulo ka higayon, Simon anak ni Juan, gihigugma mo ba ako? Ug sa matag tubag ni Pedro musumpay si Jesus, atiman na pakan-a ang akong mga karnero. Gipaklaro ni Jesus ngadto kang Pedro nga ang pag-atiman sa katawhan kinahanglan magsumikad sa gugma. Kay bawo man ta sa atong identity ba? Usahay makalimot lang ta. Madala ta sa anod, sa baod. Masaag ta panagsa, mausab ang rumbo sa atong sakayan. Mao nga sa matag karon ug unya, manginahanglan tang mo-update sa atong operating system. Kinahanglan tag configuration. Aron atong mapasubay ang atong mga desisyon sa atong identity. Aron atong mapasibo ang atong mga buhat sa atong identity. Kung kahibaw ta sa atong identity nga mao ang gugma, ang paghigugma sa Dios ug paghigugma sa sigkatao, unya hugot ang atong pagkubot niini. Bisan pag unsa kakusog ang hangin, dili gyud ta mapalid. Bisag unsa pa kakusog ang sog, dili gyud ta maanod. Bisan unsa pa kadaghan ang atong pilianan, dili gyud ta maglibog. Gugma maoy atong identity. Gugma maoy magdala ka nato sa kahingpitan. Our identity is love, and love is the expression of our identity. So ito'y unang punto, love as foundation. Kaduha, love as identity. Sa hingpit nga pamaagi, napakita ni Maria atong inahan, kansang kasing-kasing putli ug walay buling. Kining duha kapunto, love as foundation ug love as identity. Sa panahon sa pagsuway, pagduha-duha, kabalaka, kasakit, si Maria wala matandog tungod sa iyang ligon nga pundasyon ug wala niya hikalimti ang iyang identity isip inahan sa Ginoo. Si Maria mo'y atong modelo og sa paghigugma, paghigugma sa Dios ug paghigugma sa isigkatao. Sa katapusan, binlan ko kamo sa mga pulong sa usa ka pari nga Hesuita nga si Father Pedro Arupe. Siya miingon, nothing is more practical than finding God, that is falling in love in a quiet, absolute, final way. What you are in love with, what seizes your imagination, will affect everything. It will decide what will get you out of bed in the morning, what you will do with your evenings, how will you spend your weekends, what you read, who you know, what breaks your heart, and what amazes you with joy and gratitude. Fall in love, stay in love, and it will decide everything. Fall in love, stay in love, and it will decide everything. Atong daigon ang Dios.